gumaa ang ubang tao, kay mao kini ang sugo sa Ginoo. Walay kalainan ang imong baro, mausab ang ilang balon at tubangan niya. Ang ubang tao kay maukini ang sugo sa Ginoo. Walay kalainan ang imong baro, mausab ang ilang balon at tubangan niya. Kay kitang tanan niyang binuha o walay pinalabi, sa manangi mong ipugas, mausap ang imong maani. Igugmaa ang ubang kay maukini, importante sa tanang sugo na higugmaunta ang ubang. Ang binuha, huwag walay pinalabi, kung unsa man ang imong ipugas.